Underwater drone nakit-an sa kadagatan nga sakop sa probinsya sa Bohol. Matod sa Radyo Pilipinas, Gikunpirmar sa Philippine Navy nga aduna silay nadawat nga report kabahin sa underwater drone o glider nga nakit-an sa kadagatan nga sakop sa Bohol. Nakuhaan og video sa usa ka mananagat ang drone nga silver ug red ang color. Matod sa Philippine Navy, mauna kini ang ika-unom nga underwater drone nga nakit-an sa nasud. Apan sa FB post sa Defense Forces Forum, wala matod pa kini gikuha sa mananagat tungod sa kahadlok. Nanawagan karon ang Philippine Navy sa publiko ilabi na sa mga mananagat nga kun adunay makit-an nga susamang butang dili kinahanglang mahadlok. Giawhag ang mga makakita niini sa pagtawag dayon sa otoridad aron mapaubos kini sa forensic examination. Ang katapusang drone sightings nahitabo sa probinsya sa Masbate. Wala isalikway sa Philippine Navy ang posibilidad nga gigamit kining mga drone sa military application. Wa pa usab mo pagawas og statement si Governor Aris Umentado mahitungod sa issue kay wala pay miabot nga report sa iyang opisina mahitungod niini.